Basta importante. Dahil kung bakit gano'n. Kung wala sila ipabuhat pa rin natin yung mga sinulong. Balik lang ko isa, gusto ko nga magka-istorya ng karon. Mayo na ating parang dumating. Pero ang imong amahan si Noy Julio, ni Julio naman siya nato. So, ano ang problema rin? Bida na guys, no? Ganong mas ganahan ng kanyang bilir mo. Natiguang naman to. Yes, buhabot ang panahon. Magmahay ka lang. Kay ikaw na lang niya ang pigili sa iyang dayapan. Nanibago ang gitong kumpos. Lisa, guwapa ka. Daga pa. Kung sayang kay ang imong kagwapa, kung sayo kay kang pagbyuda. Kay sige mo, ila na ikuha nga to. Hapit naman to. Mag-antos ka lang niya. Mag-inusara ka na lang. Mas maayo man ang imong pilion ka ng parehas sa imong edad para kamong duha magdungan hangtod magtiguang. O ka na, Liz, ako. Kung Liz, kita mas bagay, Liz. Liz, ako lang yung pilion ni hatag ako ng matanan. Tanan na gusto niyo. Taga-taga karuhay sa kinabuhi. Nindot ka future. Tanan tutang, bahay luta sa kinahanglan ako niyo. Ug labaw sa tanan. Makahakag ko nimo. Tilod anay nga kalipa. Kalipay nga signal ng berte. Nabuang ako sa hukuman ni Mulisa. Pero di pa lang tuloy. Wala ay makatulong sa uwa. Sakit. Ato-ato na Chris. Di na ito magsabak na gilid mo, ha? Nakasinaptan na yun namin, di ba? Hey!